Pipila ka barangay sa East Coast sa Zamboanga City, dugay na nga ng problema sa kakulang sa supply sa tubig. Atong saro ng detalye niini sa live report ni Efren Mamak. Efren. Sara perwisyo na alang sa mga residente sa Barangay Kulyanan sa Zamboanga City ang kakulang sa ilang supply sa tubig. Hinuon, gilaraw na sa Zamboanga City Water District ang pagmuntar og bagong water system sa lugar. Walay sulod nga tubig ang mga container sa pipila ka mga residente sa Barangay Kulyanan sa Zamboanga City. Wala kuno'y piho kung unsang orasa moagas ang tubig. Busa, pipila sa ilaha, bantay gripo na. Pipila ka tuig na kuno kini nga ginaantos. Sa pagkakaron, usa na lang ka deep well sa barangay ang nagasuporta kanila og tubig. Bintormento kat kami kiel agwa. Kay Chenebes, nuay agwa. Como ese dia, ay si Ara, nuay kami agwa. Si falta supplier agua, bueno lang kay tiene kami ki o bisino, tiene bomba. Na pero malisod ka siyempre sinuway kami agua. Ang maong problema, napaabot na kuno sa barangay sa Zamboanga City Water District. Gani, naaptan sa GMA Regional TV 1 Mindanao team ang ginahimong public hearing sa ZZWD kabahin sa proposal nga new Kahumban Water System. Kung masugdan ang maong proyekto, masuplayan na og tubig ang pipila ka mga barangay sa East Coast sa syudad. Ang Kahumban anaa sa Barangay Tolosa nga duol sa Pasunangka watershed nga adunay limpyo og potable water. Is a development of a 1.5 MLD source and the pipe laying of about 27 kilometers of pipeline para pwede kita man-augment volume and supply tadala kami na Tolosa, Lanzones, Gisao, Kulyanan, Kabaluay area. Dugang sab sa ZZWD nga ang bagong water system posibleng masugdan karong tuiga nga gigahinan og halos 80 million pesos. No objection to the proposed construction of the Kahumban water system. El resolution, talyang kapiparni siya na water district. Entero miembro del Consejo interposing no objection. Kauban si Sim Romero sa kamera. Sara sa kasamtangan, malaumon ang mga lumulupyo sa pipila ka mga barangay sa Zamboanga City nga apektado gayod sa kakulangon sa supply sa tubig nga mapaspasan ang gilaraw nga bagong water system nga giingong maoy solusyon sa maong problema. Sara. Okay, dagang salamat, Efren Mamak.